everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Salamat kay mo kung gihunong sa pagtuyok. Palihog taon ibutang ko. Iya ako giisa. Usaw ko nimo. Dili. Iya ako gilabay. Salamat kay nagkakapit pa og nining mga saga nga nagkubinay ni kahoy. Malalagay mababanda-banda ang akong lawas. Gusto ni kang suklan ti kay gante. Pues niyagi mo gipabot suklan ti ka. Ibot niya ang kahoy nga akong nakapitan. Kitsa niya ang kahoy nga akong kikapitan ng padago. Mupati yung pagkahoy ka kahoy. Natungod kasi ako. Mama ko. Nagkakulit ko siyang buhok. Natapaw siya pangitan ako. Nasuko siya. Kisumpag niya ang kahoy nga ako nakapitan ka ganiya. Huwag nagupo kini. Karon, makahigayon ako sa pagduslak na ining akong espadang bronze ngadto sa iyang lawas. Ikatawa siya. Ingon sa gigiltan. Ang akong espada. Ang akong espada. Naisama lang siya sa dagog na mitusok-tusok sa iyang panit. Di lagi kumuhunong sa pagduslak niya. Kung kiwa ko'y laing mahimo. Tikit mo duhot ka niya ang gamiton ko mga ninatin. Pahala na rin! Kangisi lagi hapon sa katawa. Bisan og wala na ko siya duslaka sa akong espada. Niligid pa gani siya sa sobrang kinatawa niya. Natumba siya. Pastila na higantiya. Kailangan lagi ko pag-ayo niya. Kinuha ko. Dili! 5 minutos na lang. Kinahanglan nga makabiya dahil may dini. Kay mga matay mi sa akong igsoon kung ano may mata sa oras. Ang ako pisi. Gamiton ko ni para makanaog na ko sa pangpang. Ryan! Talahurong ermitanyo? Ikaw kini? Ako. Nganong wa mo patiya ang higanti nga imong gikahibag kining dapita. Wa siya isa. Igo lang siya nagbantay din eh. Gibati ko nga. Gisugo lang usab ka ng giganti sa pagprotehir ining dapita. May trabaho lang siya sa mando siyang labaw. Buutan kagyud Ryan.
ug angay lang nga ikaw gayud ang magmalampuson. Kahibaw ka sa pagtimbang kung unsay husto ug unsa usab ang dili na husto. Nakadaig ako kanimo Ryan, ingon man si Prinsesa Almira. Nakadaig siya kanimo. Talahurong ermitanyo. Masulobon si Prinsesa Almira. Buutan usab siya. Og nagtuo siya nga si Alejandro ang miabot. Kisukod lang ni Haring Bagindor si Alejandro ang iyang gugma ngadto sa iyang anak. Kung musugot pa lang unta siya nga dadon ko siya sa among kalibutan. Ikaw ang magantos kung buhaton mo ka na. May pagtanaw ka ba ni Prinsesa Almira? Wa talahurong ermitanyo. Naluoy lang kay ko sa prinsesa. Dili ka ngay maluoy ni Prinsesa Almira. Tungod kay bulahan siya. Ryan, uno minuto na lang sa imong relo. Kinahanglan nga mahibalik ka na dito sa inyong lugar. Kinahanglan mahigot ko na kinimpisi. Wa kay laing buhaton, Ryan. Ang pag-ambak lang gikan dinhi paingon sa ubos ning pangpang. Muambak ko? Talahurong ermitanyo? Pero kalawang mana. Og mga kabatuan ang nasa ubos. Siguradong magupok ming duha si Aliyah ngadto sa ubos. Pero ganong wa may tubig sa ubos. Talahurong ermitanyo nga kusog man unta ang pagsubok sa tubig gikan dinhi sa ibabaw. Sige na, Ryan. Ambak na. Kay hapit na mo tikyop ang imong panahon dinhi sa among dapit. Ug kung dili mo makabalik sa inyong lugar, mga matay kamo dinhi. Pero Hisaya ermitanyo, mga matay gihapon may kung moambak mi diha. Wa ka ba'y salig sa imong kaugalingon? 8 segundos na lang. Piyong ang imong mga mata o ambak na, Ryan. Ambak na! Ato ana si Ryan. Ayo Ryan. Ug manghinaot ko nga magmalampuson ka sa imong tumong. Pag-ayo Ryan. Adtuon ko ang higanti. Kuya Ryan? Kuya! Aliyah? Niya na ba ta sa tumbay? Pagmata na ko og sa akong pag-abli sa basket nga akong gisudlan, abot na ta sa tumbay. Nakatug manday kog maayo. Unya ikaw sab nakatug pag-ayo. Gipukaw na lang ganit ka. Unsa man nato pag-abot dinhi sa ato? Aliyah, ayaw na nagpangutana pa na. Ug sultihan ti ka. Ayaw gyud pagsulti sa uban. Kung unsa may imong nakita, sa diyang nanglakaw kita. Ngano man? Basta! Hala! Uy! Kailaman ko aron? Si Lugoy. Hubog? Si Tatay Lugoy!
Sa'yo pa gani sa buntag. Si Tati Lugoy ubog-ubog na. Nahugbog na oh. Aliya, magluto na ako sa atong pamahaw. Aron makakaon na ta. Ang bronseng paraw. Kanay imong espada. Ipuson ko na kini. Buang ko na ako. Wa ko mabuang. Nagsalimuang lamang ako sa kahubog. Ay, unsaon ko. King kinabuhi. Ay, sa'yo pa gani ubog na ka. Lugoy! Guwapo. Lugoy! O sa? Sa mga nagkarton ngayon mong gihiktan ha? Karton? giguyod. Oh, karton. O sa kartong imported nga bino. Pinadaning dayidin para ato ni dire. Makagwapo ko rin Usa? Si makagwapo. O, tanawa ko. Tanawa. Kagwapo, wala ko na. Nainawang ni mo ay. Di na may tsura. Awa pa. Kuwang Libat pa. na nagkalimutaw ni mo na. Kuwang pa man. Yamada. Libat ko. Libat, libat. Oh. Hala, nalibat yun si Tati Lugoy yung niya. Niligid ay. Hala, natog. Hala. Nabasa yung furol kuya. Si Tatay Lugoy nakaihi. Way buod si Tatay Lugoy. Mauna na. Aliya. Dire. Sagdi na siya. Congrats, Kang! Congrats! Tayba. Palay ko gamay. Gamay lang, gamay. Rico, gamay. Palayo ko. Dili sa makadawat nga kitang yang maginikanan, tikoy. Ada, iska. Matinga ka pa man, anak. Natural, gina. Ha? Sa una, wa man na to. Karon pala na siya niabot rin sa itong kinabuhi. Dili sa makadawat nga usa-usab siya kamangpas. Asawa ko, pamati ha? Pamati ako. Way mahimo ang atong anak. Kainig-abot sa husto niyang pangidaron. Mailhan na niya ang iyang pagkasya. Ang iyang tinuod nga pagkatao. Nalipay si Hular nga niya na kanato si Prinsesa Ira May. O inig-abot sa panahon nga akong gipaabot, tikoy. Magmayak kitang tanan. Kita ang mohari, tikoy. Kadako na ining baya. Usa kini ka mansyon ni asa taliwa sa lasang. Kasi mantag-lakaw, Prinsesa Ira May. Hinay-hinay lakaw kay ako buktot rabag ko. Basig wa ka kabantay. Hinay kay kumulakaw kay bukataw ni. Nga sa akong likod. Maayo kay kipuy ang anak ko nila. Ano man ka? Makahigayon ko sa pakikiyas. Sige man ko kag tanaw sa palibot. Daghan pa mo dinhi? Nga buktot. Ako ra. Pero daghan ming sakop ni Madam o ni Nyortikoy. Ngano man, Prinsesa Ira May. Sa inyong kadaghan? Wa mo kalimpyo ining inyong gipuy-an? Dako tuod ding baya. Pero baho o gway limpyo. Daghan ni. Pero ako ra may buktot. Ako ra may tiglimpyo. Mao kini ang atong gustong puy-an, Prinsesa Ira May. Mingaw ang palibot ha. Kami rang duha ni inyong buktot ang niakan Di na kamutingog. Kunudakan ko. Tubag ba? Dili makagkod ka dako kini nagpantay. Uy, Kay hinay simuli. nanuwa naman Tungod kamutingog. usa siya ka buktot. Naunsa man ka? May giuna-hunag ka? Mudagan ko! Ay! Kinahanglan mga ikyas ko! And
And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.